13 ka mga bata nga naluwas ubos sa Banilad Bridge ana sa kustodiya sa social workers sa Mandawi. Mga ginikanan ipaubos og counseling una makuha ang ilang mga anak. Si Maris Puyo sa detalye. 13 ka mga batang giingon libod suroy sa may Mahiga Creek sa Barangay Banilad ang gikustodiya karon sa Cebu City Women and Children Protection Desk ug gikatakdang i-turnover sa mga social workers sa Dakbayan sa Mandawi. Sigo ni WCPD Chief Ariza Otida nga kasagaran sa mga bata wala na nag-eskwela o gikatahong musuyop og rugby. Matud ni Otida nga 11 ka mga lalaki ug 3 ka mga babay ang ilang naluwas, apan daghan pa ang nakaeskapo. Dugang sa opisyal nga dugay na kining problema sa mga menor de edad nga masig patang magsuroy-suroy matagabi ug kuyaw madisgrasya. Sigo ni Otida nga ipaubos usa og counseling ang mga ginikanan una ibalik ang mga anak ngadto kanila. Subling giauhag sa kapulisan ang mga ginikanan nga susihon kanunay ang kalihukan sa ilang mga anak aron di mabiktima sa mga kriminal o magamit sa mga sindikato sa ilegal nga kalihukan sama sa pagpahuyot og ilegal nga drogas. Kini sa Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.